2025 The Thanksgiving Blending Conference nga ang linangkob nga isgutanan nga naguluhan ang malangkubon sa tanan nga Kristo ingon sa gipadayag sa Mateo. Simana 6 nga naguluhan, si Kristo nga taong dunay tanang pagulutan sa langit ug sa yuta. Kini mao ang pagpadayag. Kini nga talamdan dunay 5 ka mga Roman numerals ug gipahin sa 3 ka pagkabahin. Ang Roman numeral 1 ngadto sa 3 mao kini ang pinadayag. Ang Roman numeral 4 mao kini ang kasinatian ug ang Roman numeral 5 mao ang aplikasyon. Sa unang pagkabahin, makita sa Roman numeral 1 ang kahulugan sa pagbulutan. Sa Roman numeral 2 ang Dios mao'y kinalabwang pagbulutan ug sa Roman numeral 3 ang duha ka dagkong prinsipyo sa universo. Ang ikaduhang pagkabahin mao ang kasinatian. Gipakita sa Roman numeral 4 ang katakos sa tinugyanan sa pagbulutan. Ug ang ikatulong pagkabahin mao ang Roman numeral 5. Gipakita dinhi ang labing importante ug labing espirituhanong pag-ampo. Moadto ta sa unang pagkabahin nga mao ang pinadayag. Gipakita sa Roman numeral 1 ang kahulugan sa pagbulutan. Ang sulod sa Roman numeral 1, kinahanglan nga dunay kahulugan sa pagbulutan. Mateo 7:29, kay nanudlo siya nila ingon sa tawo nga may pagbulutan ug dili sama sa ilang mga eskriba. Kini nga Roman numeral dunay 2 ka mga subpoints nga naghisgot kalabot sa kahulugan sa pagbulutan sa kalibutan ug sa Biblia. Point A, ang labing maayong kahulugan sa pagbulutan mao ang gahom o katungod sa pagsugo, pagdesider o pagsugot nga kasagarang nagikan sa posisyon sa gahom o kahanas. Point B, sa Biblia ang pagbulutan mao ang katungod sa moralidad sa paggamit og gahom nga himpit yung nagikan ug nagsugod sa Dios. Ang Roman numeral 2 naghisgot nga ang Dios mao'y kinalabwang pagbulutan. Ang sulod sa Roman numeral 2, ang Dios mao'y kinalabwang pagbulutan, naa niya ang tanang pagbulutan. Roma 9:21-22. O wala bay pagbuot ang magkukulon sa kulunon sa pagbuhat gikan sa maurang bungdo o sa usa kasudlanan ngadto sa kadungganan ug sa usa pa kasudlanan ngadto sa pagkatalamayon. Ug unsa kaha kung ang Dios nga buot magpakita sa iyang kaligutgot ug magpaila sa iyang gahom, magmapailubon yud sa tumang pagkamainantuson sa mga sudlanan sa kaligutgot nga angay ang laglagon. Kini nga Roman numeral dunay 8 ka mga subpoints ug gibahin sa 3 ka pagkabahin. Point A ngadto C naghisgot nga ang Dios mao'y kinalabwang pagbulutan. Point D ngadto F naghisgot sa pagtandog sa pagbulutan sa Dios samara sa pagtandog sa Dios mismo. Point G ngadto H manang Dios ray direktang pagbulutan sa tao. Point A, nagrepresentar sa Dios mismo ang pagbulutan sa Dios. Nagrepresentar lang sa buhat sa Dios ang gahom sa Dios. Point B, ang pagbulutan sa Dios mao gid ang Dios mismo. Nagikan ang pagbulutan sa pagkamao mismo sa Dios. Point C, nagikan sa Dios ang tanang pagbulutan, espirituhanon iya sa posisyon ug pangagamhanan. Point D, matandog gani nato ang pagbulutan sa Dios, matandog nato ang Dios mismo. Point E, sa relasyon nato sa Dios walay labaw pagkaimportante kaysa pagtandog sa pagbulutan. Point F, sulod nung pinadayag ang pagkaila sa pagbulutan imbis dayag nga pagtulunan. Point G, ang Dios ray direktang pagbulutan sa tao, dili direktang pagbulutan ang ubang pagbulutan, mga tinugyang pagbulutan nga gitudlo sa Dios. Point H, may nagbo gyud unta natong tanan ang pagbulutan, malimitahan sa Dios ug magiyahan sa iyang tinugyanang pagbulutan. Ang Roman numeral 4 naghisgot sa 2 ka dagkong prinsipyo sa universo. Ang sulod sa Roman numeral 3, dunay 2 ka dagkong prinsipyo sa universo. Ang pagbulutan sa Dios
ug ang pagsupil ni Satanas. May kalabutan sa pagbulot-an ang bugtong panagsumpaki tali sa Dios ug ni Satanas. Buhat 26:18. Sa pag-abli sa ilang mga mata sa pagbalik kanila gikan sa kangitngitan ngadto sa hayag o gikan sa pagbulutan ni Satanas ngadto sa Dios aron makadawat sila sa pagpasaylo sa mga salang sa usa ka panulundon diha sa mga gibalaan tungod sa pagtuo kanako. Kini nga Roman numeral dunay upat ka mga subpoints nga nagisgot kalabot sa pagbulutan sa Dios ug ang pagsupil ni Satanas. Point A. Ang pagsupil pagdumili man sa pagbulutan sa Dios ug pagsalikway sa pagbuot sa Dios. Point B. Bisan nisupil si Satanas sa pagbulutan sa Dios ug bisan nisupak ang tao sa iyang pagbulutan, pinaagi sa pagsupil kaniya dili motugot ang Dios nga magpadayon kining pagsupila. Establisaron niya ang iyang gingharian dinhi sa yuta. Point C. Ang sentro sa panaglali sa universo kalabot man kung kinsa ang dunay pagbulutan. Point D. Mas seryoso ang sala sa pagsupil kaysa bisan unsang klase sa sala. Human nato makita ang unang pagkabahin moadto ta sa ikaduhang pagkabahin nga mao ang kasinatian. Gisgutan sa Roman numeral 4 ang mga katakos sa tinubyanan sa pagbulutan. Ang sulod sa Roman numeral 4, magbaton gyud ning mga katakos ang taong mo representar sa Dios nga dunay pagbulutan, ang tinugyanang pagbulutan. Mateo 8:8 nga 9, apan nitubag ang kapitan ug niingon, Ginoo dili ko ang hayan nga magmasilong nimo, apan pamulong lag sa kapulong ug maayo ang akong sulukoon, kay tawo sab ko nga sakop sa pagbulutan nga may mga sundalong nasakop nako ug moingon ko ning usa lakaw ug lakaw siya ug usa pa umarika ug muari siya ug sa akong ulipon buhata kini ug buhaton niya kini. Kini nga Roman numeral dunay 12 ka mga subpoints nga naghisgot kalabot sa katapos sa tinugyanan sa pagbulutan. Point A, magpasakop yun siya sa pagbulutan. Point B, makaamgo yun siya nga wala siya pagbulutan sa iyang kaugalingon. Point C, makailag yun siya sa pagbulutan sa Dios. Point D, magdumili gid siya sa kaugalingon. Point E, mahiusa gid siya sa Ginoo ug magkinabuhi nga kanunay ug suod nga nakigambitay sa Ginoo. Point F, dili gyud siya magsubjektibo ug dili mobuhat uyon sa kaugalingon niyang pagbati. Point G, malulot ug magrasyahon gyud siyang magtagad sa uban. Point H, mahimo gyud siyang tawo diha sa pagkabanhaw nga nagkinabuhi sa nabanhawng kinabuhi ni Kristo. Point I, magpaubos gyud siya atubangan sa Dios. Point J, mangako gyud siya sa mga sala. Point K, makamatikod gyud unta siya nga wala siya kahimuan ug dili husto. Point L, gusto gyud siyang makarepresentar sa Dios. Busa mo adto ta sa katapusang bahin nga mao ang aplikasyon. Gisgutan sa Roman numeral 5 ang labing importante ug labing espirituhanong pag-ampo. Ang sulod sa Roman numeral 5, ang labing importante ug labing espirituhanong pag-ampo mao ang pag-ampo nga dunay pagbulutan. Mateo 18:18. Sapagkat tinuod moingon ko ninyo, tanang gapuso ninyo sa yuta ginapos na sa langit ug tanang hinubaran ninyo sa yuta hinubaran na sa langit. Kini nga Roman numeral dunay 8 ka mga subpoints nga gibahin sa duha ka pagkabahin. Ang point A nga dudi nagisgot sa duha ang aspeto sa pag-ampo nga dunay pagbulutan, naggapos ug naghubad, ug ang point E nga to H nagsugod sa langit ug nidangat sa yuta ang pag-ampong dunay pagbulutan. Point A, ang pag-ampo nga dunay pagbulutan sugo man nga gibasi sa pagbulutan. Point B, duha ang aspeto sa pag-ampo nga dunay pagbulutan, naggapos ug naghubad. Ang pag-ampo nga dunay pagbulutan, pag-ampo man nato sa pag-ampo sa Marcos 11:20-24, usa ka pag-ampo nga wala ipatumong sa Dios kundi ning bukira. Point D,
Kung moampo ang iglesia nga dunay pagbulutan, magbuot kini sa Hades. Point E, kung moampo ta nga dunay pagbulutan, magpasakop yun una ta sa pagbulutan sa Dios. Kung dili ta magpasakop sa pagbulutan sa Dios, kalabot sa iyang posisyon ug pagbulutan sa inadlaw natong pagkinabuhi ug sa tanang praktikal nga butang dili ta makaampo nga dunay pagbulutan. Point F, nagsugod sa langit ug nitangat sa yuta ang pagampo nga dunay pagbulutan. Point C, pagkayab ang posisyon sa pagampo ug pagkayab sab ang pagampong dunay pagbulutan. Pagampong dunay pagbulutan ang tanang pagampo diha sa pagkayab. Point H, kung moabot ta sa punto nga naatay langit ng posisyon ug langit ng pagbulutan ug tungod di ana makaampo ta nga dunay pagbulutan naata sa trono nga naghari uban sa Ginoo. Busa niini nga semana mo ang semana 6 nga nagisgot or naguluhan nga si Kristo nga taong dunay tanang pagbulutan sa langit ug sa yuta. Kini nga talamdan dunay 5 ka mga Roman numerals gibahin sa 3 ka pagkabahin. Ang Roman numeral 1, 2 ug 3 mao kini ang pinadayag. Ang Roman numeral 4 mao kini ang kasinatian ug ang Roman numeral 5 mao kini ang aplikasyon. Daygon ang atong Ginoo.